Maayong adlaw mga bata. Kumusta man kamo? Maayo. Welcome sa klase ni Teacher Novi. Karong adlaw, magkat-on kita sa tingog ni letrang C. Pero sa dili pa ka na mga bata, manganta sa kita o kanta mahitungod ni letrang C. Mga bata, maglingkod kitag tarong ug masabay og kanta ni teacher. Unsa may tingog sa letrang C, sa letrang C, sa letrang C. Unsa may tingog sa letrang C, k, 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 k. Unsa may tingog sa letrang C, sa letrang C, sa letrang C. Unsa may tingog sa letrang C, k, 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 k. Mga bata, mao kini ang dako nga letrang C. Ug kini ang gamay nga letrang C. Ang tingog sa letrang C kay K. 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 Kamu kuno bi? Very good. Mga bata, karong adlaw naatay mga amigo ug amiga nga atong ila-ilahon. Ang ilang ngalan nagsugod sa tingog nga K. Ang una natong amiga kay si Carmen. Nagsayaw-sayaw si Carmen. Ang tingog sa unang letra sa ngalan nga Carmen kay K. K. Carmen. Kamu kuno bi? Very good! Ang sunod nato nga amiga kay si Karina. Nagbaklay-baklay si Karina. Ang tingog sa unang letra sa ngalan nga Karina kay K. K. Karina. Kamu kuno bi? Good job! Sunod nato nga amigo kay si Cardo. Nagsayaw-sayaw si Cardo. Ang tingog sa unang letra sa ngalan nga Cardo kay K. K. Cardo. Kamu kuno bi? Good job! Mga bata, paliko na to. Unsa gali ito'y tingog sa letrang C? Sakto ka. K. Magdungan kitang tanan. K. Very good. Karon mga bata, kay kabalo naman ta sa tingog ni letrang C. Panahon na aron tun-an nato ni Permi sa panimalay aron dili gud kita malimot. Daghang salamat sa pagpaminaw mga bata. Bye-bye! Kahit maraming problema, chill ka lang, don't stop sa pag-eskwela.